Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tawo nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan, og nangutana, maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan nakong buhaton, aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong mingon ka man nga ako maayo, walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong, tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako nining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mitutok si Jesus kaniya, uban ang gugma ug namulong. O sara kabutang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw o gibaligya ang tanan mong katigayunan, o gihatag ang halin ngadto sa mga kabus, og maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik kanhi og sunod kanako. Sa pagkadungog sa tawo niini, nag-ul siya og masulub-ong mibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iyang mga tinun-an og miingon kanila, lisod gayod alang sa mga dato ang pagsulod sa kingharian sa Dios. Nakurat ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini, apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, lisod gayod ang pagsulod sa kingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa kingharian sa Dios. Nahibulong pag-ayo nini ang mga tinun-an ug nangutana sila kang Hesus, kun mao kana, kinsa raman di ay ang muluwas? Mitanaw si Jesus kanila og mitubag, dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayod sa Dios. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan og misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, sultian ko kamo nga ang mobiya sa iyang panimalay o mga igsuon o inahan o amahan o mga anak o mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita, makadawat sa labi pang daghan nining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak, og mga uma, bisan tuod og lutoson siya. Og sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Pangandoy namong tanan ang makasulod sa imong gingharian o Ginoo. Apan sayod pud kami nga dili sayon niini alang kanamo. Pasabta kami nga angay jud namong isalikway ang mga butang nga mamahimong babag sa among tinguha. Ambisyon personal, hakog nga relasyon o kaharuhay sa kaugalingon. Tabangi kami paingon sa imong saad nga langitnong bahandi. Tudloi kami sa pagsalig sa imong pamaagi nga ang tinuod nga sakripisyo muhatod kanamo sa tinuod nga kalipay o kalinaw. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa mga pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, o follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga panalanginan ka sa Ginoo o ang imong panimalay sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.